BBM ka or Lenny. Dili na to ikalimod nga daghan karon ang nag-ilog sa pwesto sa pagka-presidente, no? In fact, there are 10 candidates para sa presidency, no? So pero ang murag ang ang kumbate BBM o Lenny, although nahibalo kita sa mga survey nga layo rapod ang gintang, no? But anyway, ang gusto na lang kong i-share diri, no, nga kanang election natural man gyud na siya sa usa ka nasod nga magpili gyud tag mga mangulo nato, no, gikan sa presidente paingon na sa barangay captain or barangay tanod, no. Naam gyud na siya nga election aron duna ba kitay maisip nato nga leader. So sa akong napanid-an, masubo ko because kana bitong mulaban ta sa atong napili nga himuong presidente, murag grabe naman kaayo ang kana bitong ang paglaban mura na gyud og tuan na gyud didto nila tanan, no, which is para nako dili dagway na angay nga himuon nato. After all, kung kinsa ang gimbutan sa atong Dios nga mo'y ang himuong pangulo, wala gyud makatuis ana. Kung muna iyang napili, maugid na siya. So kung kinsa man ang iyang napili, mapilian atong tahuron ug atong irespeto, no? Atong likayan kanang kana bitang mag-itsa-itsa og mga mahait nga pulong kanang nanay uban murag mo insulto na naay uban nga maot na kaayo og inistoryahan, no? Kung mahibalo sila nga lahi mo og gibutaran or no lahi mo og gipili, the tendency is mudaot, no, which is para nako dili gina siya angay tagaan natong freedom ang atong isig kaingon nga kinsay iyang pilion. Kung mupili ni BBM, fine. Kung mupili pud ni Lenny, okay ra. Kung mupili ni Isko, ni Lacson, ni Nograles, Gonzales, ni kinsa pa diha, no, mga Ludi Di Guzman, mga Ping Lacson, or bisan Pacquiao, tagaan na to pagrespeto, no? Dili na to sa wayon nga muni kana siya. Murag ngilad na kay paminawon nga kana bitong dali ta mo bato sa mga kandidato nga wa gani ta kahibalo nila, wa kita kaila sa ilang yung tinud-anay nga pagkatawo, wala ta kaila sa ilang kana bang kinaiya or unsa ba dali kay ta mo hukom, no? So sa Biblia bawal biya gyud pud nang mo judge kita. Sumala kadtong babayi nga nasakpan nasaktan siya sa adultery, no? Ato na lang i-English kay ngilad kayo ang binisaya or nanapa, whatever. Gikondena siya, daghan kayo ang mihukom niya nga muuni muuto mauna. Pero unsay tubag sa atong Ginoo, kinsa kaninyo ang walay sala, mo'y muuna og bato. Karon sa atong kapanahunan ni inilabi na nga nagsingabot ang pagpili, kung ingnon ka ta sa atong Ginoo nga kinsa toy walay sala ninyo, buna o bato, siso anso. Makahimo ka ta or dili ka ta manglipaghong sa kaulaw, no? So mulay akong i-share, although kay baw ko nga kani akong tingog gamay ra gyud kaayo kay dili man gani gyud pug ko ingon og naila diri, no? Pero in my own little way do na pug koy tampo pod nga ginagmay pod nga mga unsa ni kalamdagan nga dili lang tamang daot sa atong isig kaingon. Dili nato daoton ang mga kandidato nga unsa diha. Miingon din ang uban. Maguna-una magud pud ang uban. So dili na lang pud ta ana, no. So magpadayon ta kung kinsay atong mapili, mauna siya. Ayohon natong timbang-timbang, ayohon ginato og iskrima kay nakataya ang kaugmaon sa atong nasod. Pero sa ako nang giingon, ang Ginoo gihapon mo ay dunay last say ni ana, no?
Although na may lang giingon og the voice of the people is the voice of God, no? So ato kanang tugutan kung kinsa man gani ang makadaog, irespeto nato atong tahuron kay mao kanay gibutang sa Dios alang kanato. So wala tay mahimo ni ana, no? Nya magampo kita nga husay ug hapsay gyud ang atong pagpili karong election day, no? Ato ginang iampo sa kahitasan nga walay daotang manghitabo nya mukalma ta sa ato ang dili ta magpadala sa atong emotion, no? Kanang kinahanglan mo control ta sa atong emotion. Let us be the salt of the earth, no? Daghan ang nawad-an sa ilang timplada sa asin, no? Tungod kay nagpalabi sa ilang emotion. Hinumduman ba nato nga after election, kung kinsay mo daog, ang atong mga kahigalaan, ang atong mga kaubanan, mga igsuon, mao ra biya ginay atong kapuntahan, no? Subo nga una-unaon kung adunay mga kabubuton, adunay mga relasyon nga madaot tungod lang ni ana, no? Nga wala gani na sila makaila nato. So ako lang pong sharing atong ihatag ang himaya ngadto sa Dios nga malipay siyang magtan-aw kanato nga kita nga iyang mga tinubos naghinigog maay, no? Patas lang ang away ang atong trabaho, mupili lang gyud ta. Dili na atong katungod ang musaway, dili atong katungod ang mamasangil, o kila nang musaway ka na yung mamasangil. Nga wala ta makahibalo og tinuod ba nga kani iyang gibuhat, no? So atong hinumduman nga manubag kita ni ana sa kahitasan bisan unsa man ang atong naistorya, no? Bisan unsa ang atong gibapi, manubag kita ni ana. Mas maayo gani nga mo refrain kita sa Facebook, no? Kay makakita tag-away diha. Makakita tag-away ng Facebook kay doon na gani mo post nga mauna hala bira-birahan dayon. So dili kana maayo. Ato lang paninguhaon nga ang atong emotion kontrolado gid nato, no? Ana kinahanglan dili din ta mo bla bla bla, dili din ta kay mo balos, no? Oh, ingon ni ana. So mo lang tingali kadto ang akong ika-share, ginagmay ra gud. At least naman lang doon na pugkoy mapagawsan sa akong panghuna-huna, no? Kay murag toxic na kaayo ang mga right man na nga pulong toxic. Mura kog nakuan na ba nga naunsa ba na sila, uy, nga mura naman gyud og ilang gipaka Dios, ilang gipaka hara si so and so, which is ako mismo doon ako ikaw galingong pili, no? Doon ako'y napilian, pero as much as possible dili ko mo unsa ni mo una-una gyud og unsa ba istorya na gawas kon pangutan-on ko nga ngano man nga siya imong napili. So muhatag lang pud ko sa akong mga rason, and then mangutana pud ko nganong siya man, pero dili maayo ng atong sawayon, no? Kay dili ato ang paghukom, dili ato ang pagsaway, no? Iaalaman ka na sa ang ato ganing kahitasan, di man manaway, dili man mo condemn, no? Pero manubag kita ni ana tanan. So at the end of the day, kung unsay atong na istorya, unsay atong na pindot sa keypad sa atong mga cellphone or laptop or computer, mangayo kitag pasaylo ni ana sa kahitasan, no? Kay aron nindot pod ang ato ang life kada adlaw. So mulan tay akong sharing kung kinsa ang atong napilian sa presidente, sa vice president, senators, congressmen, governor, vice governor, mayor, vice mayor, councilors, tanan. Atong pasalamatan ang kahitasan nga gitagaan tanyag higayunan nga makapili. It is our right, privilege nga gitagaan tag kahigayunan, no? So dili man sa tarang panahon gud nga ang atong gusto mo oy matuman, no? So atong yumduman nga
kinahanglan ang atong submission sa will sa Ginoo, dili gina mawala nato, naa gina kanunay nato. Submit to His will. Kung unsay ang ginsay ang ibutang diha, respetuan, tahuron, no? Karon dili magdugang ni atong sala kay tasan. So mo lang na ang akong sharing karon nga kahaponon. O manghinaot ko nga kita tanan magbaton og kalinaw sa atong panguna-una, sa atong kasing-kasing, sa atong tanan no, dili ta magdumot, dili ta masuko. So paghuman sa election, lapad tani ipadayon ang naandan nga gimbuhaton, wadon ang mga kaligot-got, no? So have a good and godly day everyone, and to God be the glory. Matod pa bitaw sa Ginoo, ako mao ang Dios, si Jehova, mao kining akong ngalan, dili ko buot nga dunay lain nga makigsalo sa akong himaya, no? So stricto kaayo anang ato ang kitasan, amubuhan bi na siya, no? So mo na lang to ang akong sharing. I hope everybody is happy and healthy. So hangtod sa atong sunod nga pagkulo ka bildo. So, whoever ang inyong napili, tama na diyan nimo, ayaw na pag di na tama naway sa uban nga mga kandidato pa, no? So, have a nice day everyone, and bye-bye natong tanan.